El, o kamo mga dudong, ayaw mo pagbinuang og mga babae? Ako himo ako ninyong modelo. Kung wala pa untay magbinuang, wala untay gitawag karon og sulupirin. Inangano, ang mga babae inyo ra man gipang binuangan. Inyo ra man gipalamian pag man ninyo dayong gipasakitan. Naunsa man yung taon mo eh. Ayaw ninyo binuhangin ng mga babae. Palanggaan ninyo na. Kay muna ang salamin sa atong mama. Di ta mahimong tao ning kalibutan kung wala ng babae. Ug wala untay gasto sa gobyerno. Na may programa ang gobyerno nga kung ano nang mga sulupirin katong mga biniyaan bitaw. Ang uban nga brood ang bana. Wa na ni balik ang inahak. Wa na balika. Budi magpakimlam maloy din na sila. Adto din na sila DSWD. May mo rin silang sulupirin. O ayaw ninyo binuangi. Kay luin taon kayo na sila. Nagkabuang na sila pinagsing tagbana karon.